Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Ang adlaw nga igpapahulay mao ang ilhanan tali sa Dios og sa iyang katawhan. Kini mao ang adlaw nga ang Dios naghimo sa iyang katawhan nga balaan. Busa, ang katawhan sa Dios kinahanglan tumanon ang adlong igpapahulay nga gitudlo sa Dios ingong adlaw sa pagsimba. Ang adlong igpapahulay mao ang adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ang ikapitong adlaw nga adlong igpapahulay mao ang handumanan nga adlaw sa gahom sa paglalang sa Dios. Unya, unsang adlaw sa semana ang ikapitong adlaw? Girecord sa mga diksyonaryo ang ikapitong adlaw kay Sabado. Kung matan-aw kita og kalendaryo, ang ikapitong adlaw nga igpapahulay mao ang Sabado. Ang Biblia nag-ingon nga si Jesus nabanhaw sa unang adlaw sa semana. Sa samang bersikulo, ang Good News Bible nag-ingon nga si Jesus nabanhaw sa Domingo. Unya, unsang adlaw sa semana ang adlong igpapahulay? Ang adlong igpapahulay mao ang Sabado. Ang mga libro sa Katoliko nagpamatuod usab nga ang adlong igpapahulay kay Sabado. Ang kasulatan nagpatuman sa relihiyosong pagsimba sa Sabado, ang adlaw nga wala gayud namo gibalaan. Ang pulong nga adlong igpapahulay nagpasabot pahulay ug mao ang Sabado ang ikapitong adlaw sa semana. Si Jesus usab nagsimba sa adlong igpapahulay. Si Jesus sa adlaw nga igpapahulay miadto siya sa sinagoga sumala sa iyang naandan. Human gibayaw si Jesus, si Apostol Pablo nagsimba usab sa adlong igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan, si Pablo miadto sa sinagoga. Sulod sa tulo ka adlong igpapahulay nakiglantugi siya dito sa mga tawo pinasikad sa kasulatan. Sama nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nagtuman sa adlong igpapahulay. Ang katawhan sa Dios kinahanglang tumanon ang adlong igpapahulay nga gipili sa Dios. Ang World Mission Society Church of God nagtuman sa ikapitong adlaw nga igpapahulay nga gipili sa Dios.